Chairman, sa imong gidugang dili pagpasabot o asa man gikan ang Bible, no? Biblia o kinsa nga sulat sa Biblia. Nagamamoy nga ang mabuto mata ng Biblia sinulat ng nagtao. Di ba, Engineer? Tinuod na. Kamu mabuto pa mo ang Biblia sinulat ng tao? Ha? Tinuod na. Sinulat ng tao. Tao, tinuod na nagsulat sa Biblia. Pero minanduan sa Espiritu. Amen. Ato lang basahon ang pulo, aron masabtan nato ni og asa gyud gikan ang Biblia. Unsay giingon sa Dios? Ang Biblia mao'y bugna sa Ginoo. Ngadto sa tao diin kini nagalagkop sa 66 ka mga basahon nga gihiusa ngadto sa usa ka basahon lamang ingon kawaan og duha ka basahon sa Biblia mga kasaysayan ingon sa mga kasaysayan niini mga tagna samtang ang laing 21 nga mga sulat o ang duha nga mga balat ingon. Bisan tuog kini gisulat sa 36 ka mga nakalain-lain magsusulat nga mga hari, mag-uuma, abogado, general, mangingisda, ministro o mga saserdote, maniningil, yun yan, sa buhis, mananambal, diin ang uban ni ini nga mga dato o mga pobre o kini milugtad sulod sa 1,600 katuig. Apan ang Biblia nagapabilin nga usa lamang kabasahon tungod kay ang Dios mao ang matuod nga magsusulat. Amen. Amen. Kinsa ang nagahatag sa mga tagna sa Biblia pinaagi sa balaang Espiritu. Tungod kay wala nay propesya nga moabot pinaagi sa kabubuton sa tao. Hinunoa minagduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Sumala pa din mabasa nato sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 21. Mabasa usab nato kini sa 1 Pedro 1:11. Ang Espiritu ni Kristo nagapadasig sa mga manalagna aron mapakita nga ang tibuok kasulatan maoy Kristohanon balasahon. Unsan kinahanglan sa balasahon ang gidasig sa Dios. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Ang tanan di panghimatuod ngadto sa tao. Apan ang tao na dumili sa pagdawat niini. Tungod kay ang tao aduna man siya kinaiyan ng daan. No? Aduna siya garbage. Aduna siya nakatunan. Tungod sa tumoy sa tinta gikan sa iyang gulpin. Maoy nagpaguba sa pagtuo sa tao. Amen ba? Ang gingon niya, kinsa ang nagpadayag sa umalabot ngadto sa mga manalagna pinaagi sa tuga sa Espiritu. Sa pagkatinuod ang Ginoong Jehova dili magbuhat sa bisan unsa gawas kung ang iyahang tinago igapadayag niya sa iyang mga alagna. Ang mga manalagna sumala sa Amos 3 versikulo 7. Ingon. Ang manalagna miilaba nga ang ilang mga mensahe gikan sa Dios.
Unsay gito ba? Oo. Ani ang pila kabuo nga pananglitan. Si David nagaingon ang Espiritu ni Jehova na mulong pinaagi kanako. O ang iyahang pulong diha sa ibabaw sa akong dila. Sumala, mabasa kini sa ikaduhang Samuel, versikulo 23. Kapitulo 23, versikulo 2. Si Jehova miingon kanako, aniya karon ako nagbutang sa akong mga pulong diha sa imong baba. Jeremias kapitulo 1, versikulo 9. Mabasa na ito kini. Jeremias 1:4, versikulo 9. Mabasa. Unsay gingon niya. Ang Diyos maingon ni Ezekiel, ug ikaw magasulti kanila sa akong mga pulong. Ezekiel kapitulo 2:7. Sa diha nga si Zacarias, ang amahan ni Juan Bautista, na puno sa Espiritu Santo, siya miingon nga ang Diyos misulti ni ining mga pulunga, sumbala sa iyang isulti, pinaagi sa baba, sa iyang mga balaang propeta, sukad pa sa karaang kapanahunan. Muna miingon ta karon, nga nung muto umata, anang Biblia ha, mga sinulat na nagtao, ingon. Ang pinadayag ni Iso Kristo naghihatag kaniya sa Diyos aron ikapadayag ngadto sa iyang mga ulipon. Ang mga butang nga kinahanglan mga kahitabo sa dili madugay. O kini gikapahibalo ni Jesus pinaagi sa pagpadala sa iyang manulunda ngadto sa iyang ulipon nga si Juan nga nagpamatuod sa tanan nga iyang nakita sa pulong sa Diyos ug sa pagpamatuod niini ni Jesucristo sa pinadayag 1, versikulo 1, versikulo 2. Kining pananglitan may tungod sa ang sa mensahe sa Diyos ngadto sa mga mananagna atong makita nga ang Diyos maoy tuguran sa kamatuoran. Giwali ni Kristo ang kamatuoran gikan sa Amahan.